Lagi na. Dire! Nansa kasi ka naman kadakot-kuot. Ang katawa lagi. Ang katawa. Hi guys! Madong gabi kita mo sa mga buga. Put-put nga. Aso-aso na. Hindi laab na mga buwan ngayon. Magsugba mirog manok. Naraga bang manok, kama nag-ihaw. Wala, hagi log vlog ganin nag-ihaw kay aras kita sang dagan. Ano lagi put dag ulo, oy. Nga ni Raya hagi. Pakita ninjo. Oh. Awag ang mga buhan guys, mura na zagnay. Impirno. Ara ko suga kasog siga. Amang gibutangan og bagaw kay ugway bagaw, wa may mubaga. Lami matong bagaw kay dali raman mubaga. Di man nagdilaab kay kuan naman na kananay baga naman na anda. Ready na kaadso sugbaan sa among manok. Wa mi lay kasuwa, lahi man daris bukid kay ugway kasuwa. Dito magpanglagat og manok. Kalagat pa mig manok. Ay ho. Mati mo abot ang dalas kon ha. Sulo ka tinitang bahay na. Nagagat payan. Di sa man kagbagaw yo, basig ni sinidlan na nagtubaw. Dautan na. Guys, hindi laab na guys. Nga ni gidong abuhan guys, di jud kumpiyansaan og sigag kasugad kay tanaw kay babaw. Maka wen og moabot og siga na ugdog sa inyong abo. Aw, ag kusina gid may mugdaw og pasagdan na ninyo nga na. Inahinadan ra jud butang og bagaw. Di sa magpasla kay injag mo sila og. Mapil man re. Sunog man re. Pero lami at tanawon maka kuan gaan sa pamati at tanawog kadyo ba? Uga camping. Raga camping. Nawa mas mayor. Mayor! Hamag ka! Nawa. Ha kayor! Hamag ka! Nangwag bagaw! Lood sa na magaw gabi ng dako. Alas 7 na sa gabi nagdigaw mo pa panihapon. Wa malagi lang masuha, madugan ni kay nakakita mig manok sa kabuok. Mo ay mangisugba karon ja. Excited ka azo ko ja silihan ja suka ngan aslem may sausaw. Matay sini dan eh. Ay may sili gud to tinan mo muupo ra ta. A few moments later. Yor! Ay diana. Dagan mo lagi. Madyo ka wakat nga gasantil mo yor. Ako. Guwapo mo kag ispat. Puhag ispat grabe sundan ni grabe makuha. Puhag ispat oy. Ako dito. Gamay ra gid yung bagaw di kaluto na. Di ko matabag sugba ha. Papa. Di ko kamo na. Kamo ra bitaw duha bitaw mo ka buok. Ako ra gulari tig mandar. Wa pa man ko ana nag-uban, ag-uban kay na. Wa nag-uban abo na. Abo na nag-uban, nag-uban mapay pagbaga. Sugbaay na nang nanay baga. Dwight Howard. That is Dwight Howard dari guys. Amanggi tawagan ya. Amanggi par higikan pa ni Zag Amerika. Kamusta ang biyahe, Dwight? Madyo kay way kubid sa plano. Wow. Hey, can you say hi to my vlog? Hi to my vlog. No, you say hi. Hi vlog. Uy, manunugoy. Hi vlog. Gadang agawa. Tanawon. Okay ko no. Mo maligat ang gidang ganda sa. Init man. Init. Trapo. Ay, trapo na pa ni ipok na panginoy. Di na gipot na na. Ang tiil naman ang ipok. Surprise ni Ron. Bebe. Dus na agi kahit nga raman to. Yung man tang gidaghan kay Nas Dwight. Grabe puno na jud. Kaya dito ipok na, di ipok. Mukha on mo. Upgraded na gidang trapo kay Puno. di na ipok. Kuala ni. Tiil nas kasubis. Mukha on mo. Kaon gani ka. Ay baga mayroon ng luto. Lagi na. Dire! Nansa kasi ka naman kadakot-kuot. Ang katawa lagi. Ang katawa. Ang panakaras lamok. Ganda na rin pa kaglamok. Sir bastos. Uwagan. Bastos. Uwagan na buti na. Pag medyo na. Minjo. Katalaga kayo pangang sunok. Lansa mo ng katawa. Lain na buti ng katawa. Basig ka medyo na na. Tiyaw. Tiyaw ano si magkatkaut na ng bugan. Okay na ang mga lamok. Nadaglamok sa bilahan. Mga pamparami. Daw manggong anso. Munang naglamok magpudyo. Bastos. Permiga. Minjo ni kamo mo minjo na. Jangan nung si magkatkaut na. Di pa kami dyan. Katalaga. Kato na rin mo. Medyo magmatabang ka daris kusina na. Sige, raghigdaig guys. Anza. Bisig mga tao daris kusina o paaso daris abuhan. Hindi ka magsugba na mi. Magsugba na ka. Magsugba na. Tanawa po ko.
Pwede na po ang baga. Puot-puot. Nangit-ngit man, ispati. Hanang tiil, ha? Uy, hanang tiil. Hanang tiil, ha? Namiya, puot-puot. Gasinan, baka na ninyo. Ipit, wa. Na, kung ano naman, kuhit. Tuman tayo ipit. Ay, sig, ukay na. Wala, batikon. Puro na abo. Tumun padaan, gi. Mus pas abo, ara nang gajing itu mahinon. Alam niya. Dito na sila guys. So, screen. Dito na bagaw. Hinlo, dito na bagaw. Dito na kalibungi. Oh, diba? Bisaya nih. Kabir. Kabir. Foreign. Chicken. Mura nimo. American chicken eh. Ito sabi. Ano kabi? Duit kay maahap. Duit. Nalagi ko an. May bunot. Ay bunot. Balo. Ako ba ipit? Napagod na. Aguh. Ipit. Agoy, napagod. Naghang tiil. Agaray. Aho, araba na. Tara, bali ha. Pag sa kapaa kay. Napagod na. Araba na. Aho na ha. Bahin-bahin na to ha. Bantay mo. Agkang Dwight. Batikon. A few moments later. Tuo man. Okay guys, naghiwa na mi og si Bujas kay butang sa among sausawan para mo lami-lami pud ba. Ja na luto na gamong sinugba na mo pa nang atad. Taron kay rong ditso na naman hungit. Disod og ditadaron kay di mabahin og maadyo. Nalabas tiri kusog mga lamoy. Alam dyan ng tiri ng paa, harap ng paa. Yan nakaabu-abu man ni. Ang bugo, yun sa man taon na ninyo. Wala lami. As abu aglasa. Okay, tatad. Mating ni team na pud mo tad ni Dwight de ay. Di ra ni basketball player. Atay harap mo. Unsa ter? Atay. Dawa kaning tabang. Di kira kagkaut-kaut sa imong bukan. Kay batasan. Ano dito? Ay, si gumaak. Klurin ni nang imong kamot ha. Wala si kaut-kaut. Sumail ra magkut-kot bursa pero si kaut. Uy batasan bastos. Gawan. Na ni atay. Nasuda. Boy nga na jaga mo silingan dari mga wakwak na may kani hanang atay hanang tiil. Hanang batikon. Ngin na hali baro ilang gipang tungkab ng gabi na ra mag nakaalas 8 na. Sige ba mo sapa-sapa. Gani na ra mo ng isa kang dako. Kadi? Sanda gininjo kan sa pagkakita ni Jordan nga ramang ngitngita hani ko na yung flashlight mayor mura may to nagwa mura na flashlight og gibugan. Dahil may na ini gawin mahunaw na ko daan. Ayun kag pakanon ka? Mahunaw daan. Kayon kag pakanon ka? Kang umasa. Hello guys, dari mis gawas mangaan kay grabeng init dito third. Hindi piot pod. Ari mis gawas na nagkuha mi og dahon sa saging nga manggihapin. Na nagamang sudan gitadtad na si Ja. O gamang sausawan, ja agamang luto daras kaldero. Diba? Medyo ngit-ngit naman good kay dami sa gawas lagi ja nagpasigar amig suga pero di ka jotin aw ag video pero kita maghapon mo. Okay ra siguro kakita mo siguro mo gamay kay magkaon na may kay alas 8 na gabi ja medyo kutas-kutas na gajud. Mayor. Kuha kag sili? Kuha kag sili? Kana. Kuha pas mayor og sili, bipat na ako sa ni sili hadad ko. Katong labujo nga sili. Ngani nga sili na. Wa may siling gagmay nga ni pwede nang puningan ni hango puningan na og dugbakon. Dahil hugasan. Pistot na. Di ka mas punuan. Ikaw. Yung awan mo ito. Bahala ka. Mahugawan ka jud nga manunuway. Ada ray, kaon gud putag kagaw pa nagsa. Gahapon din sa. Mga anami. Nungulora ba ko ha? Nungulaw ko kita. Sige na pagkakuot sa imong buwan. Ay hulaw ko. Na. Lara ko. Rin. Lami asaw-sawan ay awa. Aw guys. Wa nito bigay ti challenge. Arang lami silihanin na mo ja si Bujas tuyo suka. Ay arag among sinugba guys. Ang lami Adyo pagdarhi kay lamdag pa. Okay guys, enjoy eating. Lami ba? Ninghang wa. Wa mo hang. Aguh. Gimana hang siya ha? Maghang siya eh. Nilug ang ipon sinag mangga eh.
Hawa, kaya di mo imbitado. Tuwas, lagod mo, tagaan mo, unja. Yup. God. Ari ah. Ari. Okay, pato bang nila? Yung ba? Ayo, kit-kit. Kaya di mabuntas. Arang. Ba po? Kamuha nga sili. Basta ko no. Katong demonyo kay hilak ka dagrad to. Tawa mo ka. Matag amo. Ngaraman di ay nga naman ta nagikit. Nga naman ta nagikit. Sus. Kasabot man sinasilag taong gikatasan. Gijaras ati. Hay jaros ati. Tiyaw bag di ta mo kaon og maadjog arang katasa. Kit-kit jud samtang napoy makit-kit. Mahala mo Wala ako una, ako una be kay arang hawan na. Ako man si kinamanghuran dani. Kay wa man hamas mayor. Nagi pa po ka man. Gani na ra magkatira pa magyapon ko mag-ibot dana. Di makitaan ko pag pangiti. Ngan na makita niya na madyan ng katasan. Kasabot man sila nga katasan ka, hindi po nangga sila rabday ka mao makatasan. Hayang yun niya. Aga ko man ako kaan mo inom na ko og pahilis kay gabi ra ba. Kaya ko nagmuna. Wow. Flor. Sama ko baso. Kinut man eh. Ha? Kinut. Kana. Tambol na nagkuan. Makaw dyan na. Ay, pilili mo ya. Hata kuya be. May raya. Dami mo ng isaw. Tambok mo ng isaw. Iso na yun. Ay liso. Iso. Halak no. O sila sa nindi yun. Mayuri lamon-lamon man ag. Sali nila. Tagal sa kubabi. Kuya ra. Ya. Dawat sa Yorpi. Mas mayuri lamon. Umay na magtagay padawat na. Paila ra madugara ng lauga. Hindi na nagpado. Balik eh. Patigbugag. Ganun. Ikaw ba dahil ikuha na tiri man? Nga naman dahil nga naman dahil katasan. Namun. Andiya guys, salamat kato sa pagtanaw sa among vlog tonight. See you again on our next vlog. Bye-bye sa tabi karado. Bye-bye sa iyo. Na natin lang. 1, 2, 3. Bye-bye. Ang suso kayo nabusog na. Di na mo tingog. Ito. 1, 2, 3. Bye-bye. Grabe tiri. Kaya nabusog na. Di na mo.